Kumbaga. Okay, so nandiyan na po si Mr. Magwayan. Ayan. Maayong hapo, may gabiin nimo, Mr. Magwayan. May gabi Si po, sir. Magwayan para sa tanan is usa ni ka member sa Seventh Day Adventist. O sa gani ka nga kuan sa local ba ka or sa General Conference? Lokal rata. So wala di ka ni kuan, wala di ka ni tuan ng sa sentro gid mismo kanang pinakambing nga General Conference. Maora mo nagyapon sila. Di na maoy kay mga reform ng sa lokal. Grabe. Pati ba naman kasi science imong pundo ko kabalo. Sige na magana sila away. Sa mag-away. Okay. Sige. Sige. Ani ha, pag pangutana, pag mutubag ko, pag i-insist nimo ang imuhang gitawag og rason nga ipaila nimo nga ikaw ang tama, so gitagaan ko nimo higayon nga ako'y mangutana nimo. Pero ang pangutana man gud kay kini dili man ang debate. So pag mangutana ka mamino ka sa kung tubag. Pero i-insist gani nimo ang imuhang kuan nga ikaw ni tama, ako'y mangutana nimo. Ha? Sige, sabot ta daan. Sige, unang pangutana. Mangutana lang ko. Pero siyempre, napot ko sana paliwanag ba sa Tagalog. Di naman pwede nga kanang imuhang tawag ka ng paliwanag niya pagkahuman kung tagaan ta ka og panahon niya dili ka magpasabot ka niya mangutana ko niya kay nagpasabot man ka so obligado jud kang motubag sa kung pangutana di ba? So kung magpasabot ka sa imong argumento so gitagaan ko nimo og chance nga mangutana sa imuha mo na makapangutana ko nimo kay nibarog naman ka. Sige, question. Ang sa adlaw gyapon nga inog pahuway. Sige daw. Kaysa adlaw nga inog pahuway nasulat man na siya sa pulo ka sugo. Ato gyud na siya, matuman gyud nato na siya. Pero sa imong pahayag wala na siya ngano man. Wala man kun ingon nga wala na siya. Ang akong tawag ining giingon dapat tumanon morally. Gano man kay kung mingon magug ka nga iliteral nimo na og sabot kanang sa giingon nga pagtuman sa adlong igpapahuli kanang sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa gitawag og 10 kung sundon nimo na sa literally kung dili sa gitawag og morally tabla ra nga gidawat nimo ang implementing rules and regulation sa mga Hudyo nga nag-implement anang balaura mo na kinahanglan ka maghalad kinahanglan sa tawag ini nga igpapahulay dapat katulo na itawag anang 3 events nga mahitabo sa adlang igpapahulay. Ano mo man ang mga Hudyo? Nga kinahanglan nga tawag ining dapat dili ka mobuhat anag mga mga extracurricular nga mga buhat. Dapat ka nga buhat is para lang gyud sa Ginoo Ginoo. So ingon ana nila hamang gibuhat ka ni adto. Unya kung dili ka magsunod anang adlang igpapahulay, patyon kanila. Na ay capital punishment nga ihatag sa imuha. So kung sundon nimo na sa literally, subay sa imuha lang tawag anang gibasa, manong wala naman mo nagpamember sa mga Hudyo. Kami mga Katoliko ni sulod na morally. Ngano man kay kanang word nga adlaw man gud dinha, changeable na siya. Ang rason nganong gihatag ang adlaw ikapito tungod sa hinungdan nakasabutan na sa Dios ug sa mga Israelita isip pagpadayag nga gipagawa sila sa kaulipnan sa Ehipto. Wa man ko naulipon sa Ehipto. Ang mga Filipino wa man naulipon sa Ehipto. So therefore kanang maong gitawag og kanang maong nahilakip nga balaod kanang gingon nga adlaw ipapaulay adlaw ikapito changeable na ang buti pasabot non-essential kumbaga. Subot pasabot kami nito man mi ana morally. Ngano man kina mi adlaw igsisimba kausa sa usa ka semana og kanang adlaw mo ni pagsimba sa mga apostol adlaw Domingo. Next question. Ang pagsimba adlaw Domingo wala man nagisugo. Ang gisugo Sabat man. Wala po tayo mabasa sa Biblia nga ang Domingo mauna na igsisimba. Okay. Sige, motubag ko. Kanang gingon nimo nga wala gisugo, mo na kong giingon nga ang moral commandment na ana. Kanang si Exodo nga mosimba kas Ginoong Dios. Mao to ang entrada sa Ginoong Dios. Ako ang Ginoong Dios nga nagpagawas kanimo gikan sa Ehipto. Ayaw pag ilaog laing Dios gawas nako. Buot ipasabot na ay obligasyon ang mga tao nga mo ila sa Dios ug mosimba sa Dios. Mo nang kanang Exodo chapter 20 verse 8 pagpadayag ka na nga ang gitawag og mga tao na ay obligasyon sa pagsimba sa Dios kausa sa usa ka semana. So karon kanang gingon nimo nga wala gisugo ang sugo na ana.
Mo bitaw nga ang tawag ining ang pagsunod, moral nga pagsunod. Moral nga pagsunod. Wala ang mga apostoles kani adto, St. Matthew chapter 28 verse 1 and 9 and 16, gisimba nila si Kristo adlang Domingo. Buhat sa mga apostoles kapitulo 20 bersikulo 7, gisimba nila si Kristo adlang Domingo. Nya pagkahuman sumala pa sa tradisyon sa mga apostol, matag adlang Domingo nagkatigom sila aron pagpikas-pikas tinapay. Okay sa miya kung tuhan kamo. So, next question. Ang kanang imong verse nga gigamit, isag sabaw na lang gisugo sa Ginoo, wala gyud. Nahigayon ra gyud na Domingo nga nagkatipon sila. Pero kung maingon ka nga gisugo na sa Ginoo nga maunay pakabalaanon, wala gyud na siya sa Biblia. Okay, so buti pasabot gi-injust nimo karon nga tama na imong pangunahuna. Mali niyo kung pangunahuna. Og atong ikumparar ng imuhang Domingo o ang amuhang Sabat, ahi man gyud na isang adlaw. Okay. So, kinsa man pinag-ingon nimo nga nahigayon nag Domingo? Nabagay ba sa Biblia nga nahigayon lang og Domingo? Katong pagwali ni kinsa to ni Pablo nga naabutan sila adlaw Domingo, gikan sila sa pagkahapon. Wala mo ta nagtawag anang pagwali ni San Pablo, kanang dingon man nahigayon ba? Nahigayon lang adlaw Domingo. Unsang sita sa Biblia na kapitulo bersikulo, kay Biblia lang man ta, di ba? Unsang sita sa Biblia na kapitulo bersikulo nga tawag ining nahigayon lang adlaw Domingo. Sige. Unsang sitas na? Ako arang pangutana may bago nimo na di ba nagsabot na di pa nakalimot siguro sa tong sabot ba ang atong sabot pagbangutana ka motubag ko pag i-insist nimo ang imuhang kaugalingong rason gitagaan ko nimo higayon nga makapangutana nimo ni-insist man ka nga mali na ako pangunaw na mo nagipangutana ta ka di ba nagsabot na ganito kalimot ka sa sabot. Ako makalimot. Unsaon na ako matagaran na og dili na ako masyapot ang ako apong paghangon. Wrong. Diba? Mali ka. Nga naman kay ang akong pagsulti nga adlong Domingo na ko ebidensya. Unya kami kag nahigayon lang, imposible mahigayon. Pagkabanhaw ni Kristo adlong Domingo. Adlaw si Pentecostes adlong Domingo gihapon. Katong tawag ka ng pagkatigom ni San Pablo adlong Domingo gihapon buhat kapitulo 20 bersikulo 7, 1 Korinto 16, Domingo gihapon. Higayon gihapon din na. Ang kanang mga bersikulo nga imong gihinganlan nga nagkuan sila Domingo. Naabay sabaw diha nga Domingo gyud na nga pagkasugo nga maunay alagaran nila, simbahon nilang adlaw para sa Ginoo. Naaba? Dili ang tawag kanang sugo nga simbahon. Mangitatab sa sabaw na lang nga masabta nato nga giingon sa Ginoo nga mauna na yung adlaw. Bisag sabaw na lang, dili lang ng pataw. Okay. Sabaw lang. Okay. Mutubag na ko. Di lang kay sabaw akong gihatag sa imo ha. Apil pang tawag ining unod. Ang problema di ka mukaon. Mo na problema. Una, nganong may mamagita nga tawag ining adlong Domingo na kay dili man asulagma nga panghitabo. Nga naman pagkabanhaw ni Kristo adlong Domingo. Ang Ginoo gina mismo ni pili ha nga mabanhaw siya adlong Domingo dili adlong Sabado. Mabitaw ang tawag ni San Juan anang adlaw anang adlong Domingo Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Kanang gitawag og Sabado before pa si Kristo diabot, Lord's Day na para sa gitawag og mga Hudyo. Pero kining Lord's Day karon nga kung asa na banhaw ang Ginoo, Lord's Day na sa mga Kristiyano. Mo man nag-ingon ni San Juan sa Revelation chapter 1 verse 10. Ikaduha, sa dihan gipakanaog ni Espiritu Santo nganong di man Sabado minaog. Anong Domingo man gipanaog? Diba? Sa dihang si San Pablo, nagwali San Pablo. Pagkahuman, kanang adlaw is kanang after na sa gitawag adlaw ipapahuli. Kay adlaw naman ang Domingo. Maabtang yung Domingo. Ang ilang tawag anang pagwali dito. Kanang 1 Korinto 16:2. Kanang ningon San Pablo, matag adlaw Domingo magtigo mo kwarta. Kay para ipadala sa Jerusalem. Unya sa tradisyon sa mga Hudyo kanang adlaw magsimba sila. Nya unsa man nimo na? Kristiyano rather, dili sa Hudyo. Sa mga Kristiyano, nya unsa man nimo na? Sulagma lang na para sa imo ha. Di pa ka makasabutan na. Unya pagkahuman, wala kay mabasa sa kasaysayan sa mga Kristiyano 1st, 2nd, and 3rd century nga naay mga Kristiyanos outside sa mga Hudyo ha, naay mga Kristiyanos nagsimba kang Kristo adlong Sabado. Wag gyud kay mabasa. Bisag usa na lang ka, bisag sabaw na lang sa kasaysayan, wag gyud kay mabasa. Sa kasaysayan sa encyclopedia wala, pero sa Biblia naa kadaghan.
Unsang sita sa Biblia? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang adlaw ipapahulay gihinganlan og Christian Sabbath? Kana ba mga apostol dili ba na sila Christian? Hudiyo maguto sila. Hudiyo to sila ba? Sa ato pa Hudiyo to sila. Asa man na nagika na. Mangutana. Ayaw lagi paglabot-labot anang Hudyo kay wala lagi mo labot ana. Ay maglabot-labot ana ba? Wa mo labot ana. Kanang mga apostol o si Kristo bilong sila sa relihiyong Judaismo. Dili ta sa Kristiyano ba? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Sabat day gitawag og Christian Sabbath. Unsang sita? Wala nang mga si Kristo, di ba mao na siya ang gikuan sa gingan na Kristiyano karon? Ayaw ko ilihis-lihis ba? So wala kay mabasa nga ang adlaw ipapahulay Christian Sabbath. Adlaw ipapahulay. Wala gyud na sa Biblia. Wala sa Biblia. So kinsa man gyud nag-ingon nimo nga kanang adlaw ipapahulay Christian Sabbath na? Ang Biblia mismo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga adlaw ipapahulay Christian Sabbath? Asa man di ay nagika na ang atong sukaranan. Ayaw ko tagay-opinion. Og dihatan nimo uton, dili kita dra magkasinabot. Di ba? Ay saba. Ano ba? Di kita magkasinabot kay hangtod na naakadiha sa kuan. Hangtod na naakadiha sa kining lain man imong kuan. Hangtod nga naakadiha anang pagkasbadista di kita magkasinabot. Aniha. Okay, kanina lang lahi na lang ang pautana. Lahi na lang. Humanas ako. Aniha. Sa mga Hudyo, according sa balaod sa mga Hudyo, basta Hudiyo ka o nya na ay magpuyo si mo nga dili Hudiyo nga naa si imong luna, sa matag adlaw ipapahulay mo pahulay ka kay balaod ba nila naman sila katungod mo implement ana kay tagaan man sila ana si Kristo Hudiyo. Ang mga apostoles Hudiyo. So therefore, naa sila obligation to follow that law. Nga naman kay nagpasakop sila sarili yung gitagaan o otoridad sa pag-implementar sa balaod. Ang question karon kamo, wa mo tagai ana. Kitagaan ba mo sa Ginoong Dios og tawag ining katungod nga mo implement anang balaora mahitungod sa adlaw ipapahulay? Wala. Gitagaan ba si Ellen G. White? Wala. Joseph Bates, Jean Anderson, James White? Wala. Wala sunod man mo. Nga kanang ginakutlo ninyong adlaw ipapahulay nga naa sa Biblia, refer na dito sa mga Hudyo mo ilabot. Next question. Sige. Kamo kay Domingo man mo. Naamoy authority nga Domingo ang inyong iksisimba na kay mabasa nga ang Kristiyano mosimba og Domingo sa Biblia. Okay. Biblia. Ayaw ko tawag anang Biblia kay wala lagi na sa Biblia nang basta mo tudlo ka Biblia lang. Wala na sa Biblia. Oy, di ba? Ayaw lang og biraha ng imuhang pagtulon ang giimbento kano. Ayaw ko biraha na kay di na mo gitudlo sa Biblia. Gawas lang og makabasa ka sa Biblia nga nisulti ang Ginoo og ang mga apostol nga kapag wala sa Biblia ayaw tuo. Kay sundon ta ka. Pero ayaw ko pakanaan na imong hilo. Ayaw ko pakanaan na. Patubagas ako. Naabay katungod ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga Domingo ang iyang adlaw igsisimba. Nga same ang esensya niya is adlaw ipapahulay. Naaba siya katungod? Yes. Pinakauna nga naman. Tungod kay ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Si Kristo ang ulo, ang simbahan mo iyang lawas. Ingon pa niya, si bisan kinsa nagdawat ninyo, namati nako, namati sa nagpadala kanako. Si bisan kinsa nagsalikway ninyo, nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako. Sa dihang gisulti sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, tungod sa tradisyon nga iyang nadawat gikan sa mga apostol. Nga matag adlong Domingo magsimba sila sa Dios, mao nang adlaw ang adlong igsisimba sa gitawag og mga Kristiyanong Katoliko. So, gikan ang Kristo nga naman, ingon man si Kristo nga, si bisan kinsa nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. Si bisan kinsa nagsalikway ninyo, nagsalikway nako, nagsalikway sa nagpadala kanako. So, buti pasabot na ay katungod ang Iglesia Katolika based sa practice nga gidawat simbahan Katolika gikan sa mga apostol nga ginasimba nila si Kristo adlong Domingo. Dili adlong Sabado. O wala na sa Biblia na nagsimba ang mga apostoles kang Kristo adlong Sabado. Wala na sa Biblia na. Next question.
Pag wala sa Biblia, sa tao yun nagikan, matik yun na siya. Dili oy. Balaod yun Dili sa tao. no, Siyempre, no. wala gud Dili. Biblia. Dili. Wrong. Wala sa Biblia gitudlo ni Kristo kapag wala sa Biblia sa dunlong tao rin nagtudlo ana. Wala na sa Biblia. Wala po sa Biblia nga nisulti ang mga apostoles kapag wala sa Biblia ayaw tuuhi. Imbento man ng Luther nga inyong tawag anang gisunod. Sige daw, tagaid ako sita sa Biblia nga niingon ang balang kasulatan nga kapag wala sa Biblia ayaw tuo. Sige daw, mismo ang Biblia nagtudlo nga magbasa ka kasaysayan. Mismo ang Biblia nagtudlo nga ang Ginoong Dios magtudlo pinaagid sa kasaysayan. Kaysa may akong tuuhan. Kamo o Biblia? Mas motoo ta sa Ginoo kaysa sa ninyo. Oh, so niingon man ang Ginoo nga magtudlo sa pinaagid sa kasaysayan, tuo ka. Asa po na mabasa nato nga sa kasaysayan. Una ko ibabasa. Dili, mangutana lang ko. Siyempre, nangutana ko. Dili, lisod magugayong. Ingon, Gus Kristo nga, ayaw ihatag ang butang balaan nga tos mga iro. Kailan nang etiketakan. Pero dili, iro akong tanaw si mga karon. Pero gusto lang ko makasiguro nga kung mabasa na ko, tuo ka. O muto ko, o mabasa nimo kasaysayan. So, tawag anang kung tawag ining kung mabasa na ko, naan na ko'y katungod karon nga mogamit og kasaysayan. Sumala sa gisugo sa Ginoo. Oh, basta sa Biblia nimo basahon. Okay. Bibliang Protestante. Tuo ka ha? Atis nagkasinabot ha. Okay. Salmo 78:2. Mo ni gitudlo mo ni kon. Ya Bibliang Protestante ni ha, dili ni amo ha. Dili ni hubad, dili ni tawag ining hubad ay hubad Katoliko ha. Oh. Ayaw gamit. Okay niya. 78:2. Niya ha. Kini nga tawag ining Biblia ang salita ng Dios niya gipagawas ni sa Touch Life Global Foundation Incorporated ang publisher. Murag bugos man na. Murag bugos man na, sir. Kinsa man kang tawag anang unsa may imong kredibilidad nga may bugos ni? Publisher ka? Ay sa. Mura man ka nagpaila nga publisher ka. Kinsa nag-ingon ni mga bugos ni? Wala man na ako mailhe nga Biblia gon, mo na kasulti kog bugo. So mo na mo ni business nimo? Kay wala ka kailangan ng Biblia ha? Wala ko kailangan. Basahe ko atong ayaw tawag ka ng kuan kay kanang imuhang interpretation, kanang imuhang opinion, kanang imong opinion di na pwede masunod ngano man dili man ikaw publisher ani. Ngami ang bugos na. Dili gyud kay self-serving man ang Biblia. Kisa nag-ingon nimo? Kisa nag-ingon nimo? Self-serving ra gina, kamo ra dito. Basta taglaing Biblia. Kinsa nag-ingon Biblia self-serving? Basta taglaing Biblia, ayaw na kay bugos na, wala na. Dili bugos. Dili man na inspired. Tawag ina mga pastor gagamit ang Biblia ha. Sige. Kinsa nag-ingon ni mga self-serving ning Biblia ha? Sige daw. On-site basis nimo gawas atong imong opinion ha una nimo. On-site basis nimo nga kining Biblia kanang tawag ining kuan. Kining self-serving. Sige daw. Oh, sige. Tagaay kog sita sa anag unsa kay akong basahon dir sa among Biblia. Dili ayaw sa para maibawan ako karon akong basic. Dili. Ingon man ka nga kining ako ang tawag anang Biblia self-serving. Ang akong pangutana sa imuha, kinsa nag-ingon nimo nga self-serving ni? Tubagalan ko. Ako ra. Tubagalan ko sige daw. Ikaw ra. Nya kinsa man ka nga among tuuhan ka? Naa ba kay kredibilidad? Timpa. Naa ba kay kredibilidad nga aron ka namo tuuhan? Natanang kredibilidad ang ulong Dili, nagukumuhukom ka. Nagukumuhukom ka nga tawag ining kuan. Nagukumuhukom ka nga unsa na? Nya wala kay credibility nga tawag ining musulti nga kini self-serving ning klase nga version. Nagpaintindi ka nga dili ka patas. Ikaw patas ka. Ipakita mo ha. Suppressing the facts ng imuhang gihimo. Ayo no. Suppressing the facts ng imuhang gihimo. Kung sa korte pa gisipa ka na. Ayaw ko dadaan yang imuhang opinion. Imong opinion imuon imong final. Dili pwede. Ikaw may nangita sa kuha, ako'y muhatag nimo, dili ikaw ang muhatag sa kuha. Di mo rara ka naghungit na ako og tae nga makaor ko. Dili. Ikaw ba? O sa ba di imong gipangita? Tae di imong gipangita.
Kaya para hungitan ta kanta eh. Tubagon, haron may mahayagan. Gitubag ganita ka, diba? Gitubag ganita ka, mo nang ingon ko, pag na ako'y mabasa tuo ba ka? Ingon ka nga, oh, kining Biblia akong gamit. Ako man na, self-serving man na. Nadigin declaration. Ang ako pangutana, simple kayo kung pangutana si Moha eh. Kinsa ka man, nga mo ingon ka self-serving ni. Apil ba ka sa publisher? Oh, dili ko apil sa publisher. So wala katungod. So wala kay katungod. Malagi. So wala kay katungod nga mo ingon nga kining maong Biblia self-serving ni. Freedom of speech ra kumbaga ba. Kung si freedom of speech, we are ang atong topic ani is about kamatuuran, dili man freedom of speech na. Pataka. Alagi pasagad ba? Ayaw pasagad. Dili na pasagad na ako'y katungod nga musulti nga bugos na imong gigamit. Oy, nay katungod unsa di ka? Publisher ka? Kaya na may katungod? Oh, unsa man ko wala ko'y baba. Di, publisher ba ka? Alagi bro, publisher ba ka? No. Publisher ba ka? Publisher. Nga naman, kay kung may magagag, kining libro ha, bugos ni, buti pasabot, na kay authority nga, pag-pray ba nga, kining bugos ni. Sakto. Na kay authority. Tandi man ako na dire. Di na kay authority, tandi man ang imo. Ayaw na tandi. Kay base unyag kana akong basahon na Biblia, basi magkabuang na pug ka, basi imo na pud imo na pud nang i-deny. Ay dili i-deny. Kay kabalo ko. Amo daan tipte kusog daan kayo mo. Dutan ta kadre. Ay sa lagi. Dutan ta kadre. Even ang inyong mga pastoy protestante, pastoy nimo nga tawag ining sa Seventh-day Adventist nagagamit aning Biblia ha. Never sa nagsulti nga kini bugos ni. Never sa nagsulti nga self-serving ni, ikaw ray gasulti ana. Diya. Mugamit na sila ana, pamatuod kay inyo hagon ng Biblia go. Kung sa inyo ha. Unsa daw? Amo ani? Sure ka? O sige. Tagay ko na og prueba nga kining Biblia ha is amo ani sa Katoliko ni. Sige daw. Tagay ko basihan nga sa Katoliko ni. Sige daw. Tagaan kag basihan ha. Sige daw. Di ba giangkon ninyo nga kamoy gamugnaan ng Biblia? Basihan ba? Basihan ba? Ayaw ko pangutan lagi. Giangkon na ninyo. Kaya kung maingon ka ko nga kana ang imong basihan, ayaw gamit ang Biblia natin. Ayaw pagani mo nga. Ningon pagani mo nga looy kayo may mga protestante o wala mong Katoliko kay walay Biblia. Sato pa inyo ha. So abot ipasabot karon di ay nakibasa ka og libro or Biblia nga tawag ining kuan sa Katoliko. So wala kay katungod nga moingon lagi nga kini bugos ni kay tawag ining amo amang kani. Inyo diba? Na. So abot ipasabot wala kay katungod karon nga mosulti nga bugos kay amo ama ni. Di mga kauban na mo. Wala. Okay, sige. Okay, pag na ako'y mabasa sa Biblia, ayun lagi. Kisa din na ngayon, ikaw ako. Ay ba? Kisa na ngayon, ikaw ako. Ako. Kasi mo hatag, ikaw ako. Ikaw. Ako rin mo hatag. Kinsay mo sopa. Ikaw ako. So, Biblia ang ako ang tawag ining basahon. So, bahalag mo sopa ka, basta nakabasa ko. Okay, hani ha. Salmos 38:2. Basahon na to ha. Okay, si 38:2. Okay, dito sa litra por litra. Okay. Ngita mga litra por litra. Yeah. Okay. Salmos 38:2. Aniya. Tuturuan ko kayo sa pamamagitan ng kasaysayan. Sakto sa'yo. Mr. Magwayon. Sakto sa'yo. Sakto. So, dili na ka mo kuan sa kuaron, dili na ka mo supag sa kuha basta mo gamit og kasaysayan. Karon mangutana ko, sakto na. So, dili lagi ka mo di na ka mo supag karon sa kuha kung mo gamit og kasaysayan. Ay, kana sa Biblia rata magbase. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga Biblia lang ang basihan? 5:9, Juan 5:9. Basahon na nato. Sige daw. Okay. Kadali lang sir, hide lang count ha. Kadali lang sir ha. Kaya di na ko na siya buhian eh. San Juan 5:19.
Sige daw. 5:9. Sige daw. Sige, may mabasa. Sige daw. Baka malimot. San Juan 5:9. Ipapahulay man eh. Sige daw. Ha? Mabasa letra por letra ha, nga tawag ining Biblia lang ang ato ang basihan ha. Oh, sige. Sir, Hydra account, go ahead sir. Samtang nangita pa si Mr. Magwayan. Go ahead, sir. Unsa day katungodan ni Mr. Magwayan nga mo supak da ng kasaysayan? Unsa siya nag-study siya kasaysayan o istorya na siya? Dili, wala siya katungod. Iharang tawag anang gigamit ang ihadong rights kuno. Kamo ray gasulti walay katungod. Ang ato ang basihan dire biblical man, dili man ni human standard. Okay, sige. Sir, Hydra account ha. Do you know that sa Biblia? Dahil lang Mr. Magwayan. Katong tawag inang sa Biblia ha, nga niingon ang balaan kasulatan nga Biblia lang atong basihan. Na kane pataw wala pero sabaw na Ayaw kog tawag anang kuan kay hunahuna ra magud sabaw na Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol ug si Kristo nga pagbagtudlo Biblia ang basihan. Kane. Sitas. Unang Juan 5:9 basaha. Okay, sige daw. Di basaha diya kana imong Biblia basaha. Sige daw. Unang Juan 5:9. Sige daw. Basaha daw palihog. Sige daw. Unang Juan 5:9. Dili. Ikay mas may na imong Biblia. Kay basig mingon na pugkag Biblia nako is self-serving. Sige daw. Basaha daw. Mabasa ba sa Biblia kadang sa 1 Juan 5:9 nga Biblia lang tuuhan. Sige daw. Longgo man among Biblia, dili ta magkasinabot sige daw. Ay, basa sa hinilunggo. Namo ko yung hinilunggo diri. Ako din nasud nas karton. Okay, sige daw, basaha daw palihog. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 9. I-translate na lang nako ni Tagalog. Sige. Sige, tanaw na to. Translation nimo sa Tagalog daw, tanaw na to ug mao ba. Sige daw. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 9. Sumayo man ang tawag anang ato ang basahon kay ingon pa niya Biblia daw tuuhan sumala sa 1 Juan 5:9. Sige daw. Basaha daw palihog. Kung tinatanggap ninyo ang pagpatotoo ng mga tao, mas lalong dakila ang patotoo ng Diyos. Asa may Biblia diya? Asa may Biblia diya? Unsa bot nimo ipasabot ana? Asa may Biblia diya? Biblia, walay Biblia ang patotoo unsa man ibot. Sabi lang ingon nimo nga Biblia na kanang 1 Juan 5:9. Kani diyang patotoo sa Ginoo, asam na diyan pasulat. Kinsa na giningon lagi nimo nga Biblia na? Biblia na ni sa pagkakaron. Kinsa na giningon nimo? Tama nang imong gibit sa Biblia. Di ba? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kanang 1 Juan 5:9 refer na sa Biblia. Unsa man din yang patotoo dire? Ayon na yung tawag anang tagay og ebidensya ba? Nga kanang imong interpretation sa 1 Juan 5:9 tama na. Kasabot ka ani bright pa ka kaysa na. Ayaw ko tawag anang kasabot na kogwa. Ang akong pangutana mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang 1 Juan 5:9 Biblia ang but pasabot diha. Asa man din nagpamatod ang Ginoo nato? Asa man nagpamatod? Ayaw ko pangutana. Diba sa Biblia? Biblia ba? Ayaw ba? Biblia basaha. Kanang 1 Juan 5:9 refer na sa Biblia. Sige, kanina lang. Ako na lang mangutana para makasabot ta. Ayaw sibat. Ayaw sibat. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 9. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na unsang sita sa Biblia? Si Kristo na gyud nagsulti asa man ni diay naan ni sa encyclopedia una ako no be unsa si Kristo nagsulti 1 Juan 5:9 si Kristo nagsulti ana tarong ka nagbasa ug si Kristo nagsulti diha pero unsa may unod ani unsa may bot ipasabot ayo lagi ang akong pangutana kay para di ta maglalis sa atong interpretation basahon mo na lang karon dapat sabaw dapat nay unod sige basahon nimo karon
Nga kanang 1:5 refer na sa Biblia. Unsang sitas. Unsa man din Biblia man Kisa lagi ingon lagi nimo. Naabad rin nakasulat nga encyclopedia ni nga refer. Lagi Biblia magana di ba? O kinsa nag-ingon ni mga Biblia na? O asa man din ang pamatuod sa Ginoo, mangutana ko nimo. Asa man sa Biblia o sa encyclopedia. Unsang sita sa Biblia kay patulog bersikulo nga ang Biblia mo ang pagpamatuod sa Ginoo. Oh, gibasa na gani ni. Di unsang sitas ba nga ang Biblia mo ang pagpamatuod sa Ginoo? Unang Juan 5:9. Gani ba? Lagi ang 1:5 lagi ang 1:5 ingon nimo nga ang Dios nagpatutuo ana nga Biblia na. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga refer na sa Biblia ng 1:5? Biblia na gani ning gibasa nako, mao na gani ni siya. Wala ko nangutan nag-unsay imong gibasa. Ang akong pangutana ba kinsa nag-ingon lagi nimo nga kanang 1:5 Biblia na? Biblia na gani ni akong gibasa, di kasabot ane. Di ba wala ko nangutan lagi kung sa imong gibasa. Wala ko nangutan kung sa imong gibasa. Ang akong pangutana sa imuha kanang 1:5 nga imuhang gibasa, kinsa nag-ingon nimo, kinsa nagtudlo nimo nga Biblia na? Biblia bitaw ni. Ang gibasahan mo Biblia. Ang gibasahan mo Biblia ang pasabot sa Panginoon. Ang kanabang gihatag nimo nga sitas refer ba na sa Biblia? Wala. Yun, di sa mga kuan di sa tawag ana makatunong ba? Sige, di sa makatunong ba? Dire. Balik ta ha. Gipangitaam ta kagani nagsita sa Biblia kay ingon gud nimo nga basta tawag ining magtudlog pagtulunan Biblia lang basihan. Mo to nang utana ko nimo unsang sita sa Biblia nga Biblia lang basihan. Ikotlo nimong 1 Juan 5:9. Nya wa man kay mabasa din ang Biblia basihan. Kinsa man nag-ingon nimo kanang 1 Juan 5:9 Biblia basihan ana? Biblia na. Unsa may pagsabot ni mana? Ay ko pangutana sa pagsabot kay maglalis ra ta. Ang ako pangutana unsang kinsa nagtudlo nimo na unsang sitas? Dili man kamo dawat, ibalik na ko ning pangutana. Unsa may pagsabot? Usahan niyo ko pagdawat kay ikaw gani mismo nga nagkutlo, wa ka nakahatag ebidensya sa imong tamang interpretasyon. Unsa man na ebidensya hadi ay? Unsa may bot ipasabot anang nagpamatuod? Ang gusto niya ko makita nga ebidensya kanang inyong pagtuo nga sumala na sa nasulat. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang giisgutan sa 1:5 refer na sa Biblia. Biblia gyud ni siya, refer gyud ni siya sa Biblia kay asa man diay na isulat ng pamatuod ni Kristo, dili ba sa Biblia? Sitas. Oh. Unsang sitas na nga kanang pagpamatuod ni Kristo gisulat sa Biblia. Kani tanan na ana dire. Alig wa ko nangutan gaabad ya tanan. Ako pangutana ba unsang sita sa Biblia? Nananudlo ang mga apostol nga kanang gipamatuod ni Kristo na sulat sa Biblia. Sitas. Gibasa na gani nako, dili pa kamo angkod. Wala may Biblia diha nung sa man taong ka. Ayaw ko patuuhan nimong butbot. Wala man ay Biblia sa una, karon ra man Biblia. Naaraman biyahe na. Okay sa naging ni mga Biblia na be. Wa man kay Biblia sa una. Kanang inyohang gibasihan ra unsa man unsay tawag ana di ay. Nitog. Unsay pagdra. Mr. Magwayin, giingon na nimo nga walay Biblia sa una. Basahan Sitas dili na refer sa Biblia. Refer gyud, dili lang mo moangkon kasi siyempre anad man mo sa kuwen. Ang kanang Juan nga kanang 1 Juan 5:9. Dili na tanan nyo makuha. Ikaw na nag-ingon, wala pa Biblia sa una. Correct, di ba? Siya nag-ingon nga wala pa Biblia anang panahon na. Okay, sa nag-ingon yung mga Biblia na be. Asa man nasulat? Ikaw na nag-ingon na ang 1 Juan 5:9. Asa nasulat? Basaha ko nun Sige. Paminaw, Mr. Magwayin. Paminaw sa ba? Sige. Ikaw na mismo nag-ingon ikaw na mismo nag-ingon kagay na nga wala pa Biblia sa una. Karon kanus man nasulat ang 1 Juan 5:9. Nana bang Biblia dana? Oh. Ang Biblia sa katibuk-an na bag-o na ni siyang gitawag mo na nako. Pangutana nako to baga. Ang akong gibasa asa man nako nabasa. Ang pangutana mo ito baga. Biblia nabasa mo ingon pa mo walay Biblia. Sa una walay Biblia kay wala pagod to mauso, wa pagay mauso sa unang admitido sir account ha. Admitido siya nga sa una wala pay Biblia. Wala pay Biblia sa una
kinsa man nagsulti nimo nga kanang 1 Juan 5:9 refer na sa Biblia? Kinsa day nagsulat ani? Nganong nahimo ning Biblia? Kinsa man nagsulat? Mao na akong pangutana mo makoy-duot. Kung tugan ng taga, magkisi-kisi na pug ka. Si Batoy. Magkisi-kisi na pug tugan ng taga. Okay, sige. Sa 1 Juan versikulo 9. Kadali lang sir ha. Sa 1 Juan 5:9. Wala pa man kay Biblia na. Ikaw na gani mismo na sulti nga wala pa Biblia na. Kinsa man gyud nagsulti nimo nga Biblia na? Ikaw pa man kay Biblia na panahon na. Basa ko no na. Di ba? Tubagas ako ba? Ayaw sa kong tawag anang kana kay ang atong gisgutan din kana mang imong gikutlong ebidensya. Anang imong gikutlong ebidensya mo man ang ato mo na akong gipangutanan nimo karon. Nga dapat imo ka nang gitawag og tubagon. Ingon ka nga sa 1 Juan 5:9 wala pay Biblia. Okay, sige. Dawat nami. Nga wala pay Biblia nang panahon na. Pero kinsa ginagtudlo nimo kay mo man imong gitubag sa kanila nga mao na imong basis nga Biblia ray ato ang tuhan. Kanang 1 Juan 5:9. Kinsa nagsulti nimo? Kinsa nagsulti nimo nga kanang 1 Juan 5:9 kuan na tawag ining Biblia na. Unsa man din Unsa man encyclopedia? Di wa ko nangutana sa unsa na. Ang ako pangutana ba kanang 1 Juan 5:9 ba? Kanang 1 Juan 5:9 ba? Kay wala pa man kay Biblia ng panahon na kinsa nagsulti nimo nga kana Biblia na. Biblia ne. Asa man nasulat? Bagas ako sa pangutana. Dili mo na di ba? Dili mo na mo ako ang argumento. Dili ba? Ipit mo, klaro. Ikaw mo na ipit. Kaya nagkilikoy ka na eh. Isa lagi. Ako libre dire. Libre ko. Before ka tawag ini mangutana sa kuha, before ka mangutana sa kuha manggod, mo na ako ang gipangutana nimo ba? Kay ingon magug ka nga, mali ka. Kay nagamit mga encyclopedia, dapat Biblia lang. Gipangutana ta ka. Sige, unsa man sa Biblia ba nga, unsa man sita sa Biblia ba nga, pag magtudlo ka ng tawag ini nga, tudlo sa Ginoo, Biblia lang. Engka 1 Juan 5:9. Gibasa niyo mong 1 Juan 5:9. May nabasa ka ba nga Biblia lang? Engka kana nga panahon wala pa ng Biblia. O kinsa may nagsulti nimo nga Biblia na be? Biblia gani ne. Biblia ne sa pagkakaron Biblia na siya. Ang ako ang pangutana ba wa ko nang utanag unsa nang imong gigunitan. Ang akong pangutana ba kanang gikotlo nimo nga 1 Juan 5:9 kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Ako ganay gasolte kay Biblia ning akong gibasa. Maka kabalo. Okay. Sir, so apostolos na ika kay ang ngayon makantuhan. Natural. Mo to unsa na pong sita sa Biblia? Unsa na pong sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Mr. Magwayen tuuhan. Guwapo kayo. Unsa sita? Basta ipit gani sir. No, ikaw may ipit eh. Mr. Magwayen. Wala pa ni balhin ko pangutana kay dili ta magkasinabot dire. Dili ta. Dili ko magpangutana ba. Ay saba, basig magunahon na ka ba nga tawag anang kuan ka ba? Simple lang may akong pangutana Una ingon ka Biblia lang tuuhan. Gipangutana akong tubag. Sa Biblia paminaw. Gipangitaan ta ka sa Biblia nga Biblia lang matuuhan, gikutlo nimong 1 Juan 5:9. Gipangutana ta kag kinsa nag-ingon ni mga Biblia na ingon ka ikaw. Unsa naman pong sita sa Biblia? Kapitulo bersikulo nga tuuhan ka be. Sige daw Biblia. Sige daw. Dapat kuan ko no, i-interpret ko no unsam na yang Juan 5:9. Unsa ko na surrender na ka. So surrender na ka mo nang ipa-interpret nimo sa kuha. So buot ipasabot, surrender na ka kay wala man ka nakahatag og ebidensya, mao nang ako ang imuhang ipa-interpret. Sige. I-interpret nako. Mr. Magwayen, iana daw, abriha daw ang preface ana be para makita na ko kinsay publisher ana. Abriha daw ang kanang first page first kuan niya. Kanang tawag ining kanang first page anid niya kanang naingon ani. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Mao gyud. Ang uban mo ipakuno. Kanaw na to be? Interpreton? Okay. UBS. Direkta sa UBS nato gamiton. Pareho tag Biblia ha, pero Bisaya lang ni. UBS akong gigamit ha. Same Biblia ta. Ano PBS?
PBS gani, Philippine Bible Society, but pasabot ana di Katoliko. Okay. So, 1 Juan 5:9. Sige daw, tanaw na to, be. Okay. So, ako ang bungkagon tong imong hunahuna nga Biblia ni. Una, wa kay mabasa dinhi nga nisulti ang apostol og Biblia. Ikaduha, admitido ka nga kining panahona wala pay Biblia. So, buot ipasabot sa sitas nga gibasa, dili ka makahatag og ebidensya nga refer siya sa Biblia. Karon, dirita. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 9. Atong iatra sa 6, niya atong ipadayon sa 12. Si Jesucristo mao kini siya ang mianhi pinaaging tubig ug dugo. Dili pinaagi sa tubig lamang kundi dili pinaagi sa tubig ug sa dugo. Ug ang espiritu mao ay nagpamatuod niini. Dili Biblia ha. Ug ang espiritu mao ay nagpamatuod niini. Kaya ang espiritu mao man ay paminaw di ata sige basa nato eh. Paminaw sa. Og ang espiritu mao ang nagapamatuod niini. Nangutan na kanang og kinsa nagpamatuod, ang espiritu sumala sa Biblia. Kaya ang espiritu mao man ang kamatuoran. Kinsa ang kamatuoran? Ang espiritu. Dili wa resulti din ka Biblia. 8. Kay tuluman ang nagapamatuod niini nga maong espiritu, ang tubig ug ang dugo, ug ang kining silang tulo nagakauyon. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao, ginadawat nato ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini. Kay ang pagpamatuod sa Dios mauman kini nga siya nakapamatuod nga mahitungod sa iyang anak. Kinsa man ang nagpamatuod ani? Ang Ginoong Dios mismo, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wa nagisgot diri Biblia, Mr. Nagbayan ha. Wa nagisgot og Biblia. Karon. Yeah, litra po. Paminaw sa gipangutana man ko nimo og interpretation. Ha? Ato ang tawag anang gibasihan is wani ha, tawag ining philological and textual criticism ha. Kamo basa pa ta karon og lain pang version para masabtan pa nimo. Biblical ta. Biblia gani ta gani, Biblia kay kung ibasa di ba? Karon subot ipasabot kining pagpamatuod mahitungod sa Dios, refer nito sa pagpamatuod sa iyang anak. Ang Dios na mismo ang namulong. Dili ang Biblia. Why gisgot ang libro aning panahon na bisan pa sa gitawag og umaabot. Wala kay makita mabasa sa 1 Juan 5:9. Jis. Ang nagasalig sa anak sa Dios nagabaton sa pagpamatuod diha sa iyang kaugalingon. Ang wala magatuo sa Dios nagapakahimo kaniya nga bakakon kay wala man niya sa ligi ang pagpamatuod ni gihimo sa Dios mahitungod sa iyang anak. Kinsa pamatuod? Ang Dios, dili ang Biblia. Wa kay mabasa ang Biblia dire. Asa ang pulong sa Dios? Asa ang pulong sa Dios isulat sa encyclopedia? Unya na. Dire sa ko sa 1 Juan 5:9 ayaw paghimog imo ang linya. Ay paghimog paminaw. Kaya ako mag-ipa-interpret nimo karon. Og ang pagpamatuod, paminaw sa. Og ang pagpamatuod mao kini nga kita gihatagan sa Dios og kinabuhing dayon og kining kinabuhia diha sa iyang anak. Wa gingol dinhi kining kinabuhia diha sa Biblia. Wala. Biblia imong ipangita. Next 12. Ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi. Apan ang wala makapanag-iya sa anak walay kinabuhi. Wagingon din nga ang nakapanag-iya sa Biblia may kinabuhi. wala. So, kanang imong panabot sa 1 Juan 5:9 nga refer sa Biblia bot na. Wala na imuha ng interpretation. Ikaw ang lang kamudawat kay ipit ka. Paminaw. Ikaw ang naigo sa gisulti ni San Pedro. Ingong pang San Pedro. 15:16. Paminaw. Og isipan ninyong kaluwasan ang pagkami ng tuson sa Ginoo. Sa ingon usab niini ang atong hinigugmang igsoon nga si Pablo, nagsulat kaninyo sumala sa kaalang mamahitungod kaniya. Nga nagsulti mahitungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanang mga sulat. Paminaw. Ikaw may naiguan ni ron, ha? Nga sa maong mga sulat aduna gani mga butang nga malisod sabton nga ginatui sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon og kinaiya ingon nga ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Gikutlo nimo ang 1 Juan 5:9. Ingon pa nimo Biblia na. Unya dili mo ibuti pasabot ni San Juan. Subot ipasabot, ikaw tong giingon ni San Pedro. Na nagtuis ni inhimo kasulatan, gito isubay lang si inyong kaugalingong pangunahon nag-interpretasyon.
Madisgrasya jud ka ana, madelikado jud ka. Anong madisgrasya man ko? Biblical man na mo ha. Kamo encyclopedia man mo. Biblical? Siya nag-ingon yung mga encyclopedia me. Chismis ni Pastoy. Gwen. Mr. Gwen. Bisag si Darwin git gano na lang. Mangutana kay nagtugot sa RCC, Google pa tupagon. Unsam na. Dili sa kos Biblia ba? Biblical. Wala ka. Dahil sa hydra account ha. Wala ka nakabasa sa Biblia nga nagsulti ang mga apostol, Biblia lang tuuhan. 1:5:9 wala gitawag og Biblia. Biblical man ka mo Mr. Magwayen. Unsa pong kita sa Biblia Mr. Magwayen nga 70 Adventist ang mga apostol. Tagaid akong sitas. Ako naman imong pangutan-on. Ako may nangutana, bisita man ko nimo. Lagi ba di ba nagsabot mo kanina? Nakalimot ka? Di ba nakalimot ka sa pasabot ganina? Ang atong sabot ganina, pag mo insist ka sa imuhang gitawag argumento, gitagaan ko nimo higayon nga mangutana nimo. Ana man na. Kay imong trabaho lang unta mangutana, dili ang pag-insist sa imuhang argumento. The fact nga ni-insist ka, gitagaan ko nimo higayon nga mangutana ko nimo. Mo nang gisukit-sukita ka. Kay ikaw may nagpaila karon nga tama nya mga argumento puro palpak. Nya, og pakanon ko nimo tae, sato pa mo kaor pud ikaw. Di pasto sa pud nang ba nimo ay nganong kana man nimong tawo nito kun ngano tae din ang gibasa nga diliman. Tae din ang gipanguta. Para na sample na siya. Sample na siya. Tanong mga example kana pag yung tawag anang kabastusan nga mga pulong imong ilitok, bro, di ba? O sige, laino lang nato example. So dili jud ka kabarog, di ba? So way mabasa ka biblical mo. Sige pangutana sa pangutana. Pwede kabarog. Sige pangutana, tanawa. Ungon siya biblical sila pero ayon mulikaw sa pangutana mahitungod sa 70 Adventist. Next question. Sige. Sige bro, ay account. Ako nangutana, ako mangutana sa ako. Sige. Mangutana ko. Ang katong gisulat ni Pablo nga na basa nimo diha. Asa man to nasulat? Sa encyclopedia o sa Biblia? Okay. Ako gipangutana ni Sir kadali ha. Okay. So bala sa nakasulat sa gitawag og ako ang gitawag og gibasa. Syempre, Biblia man ang ato ang gibasa pero ang complete information nakasulat sa kasaysayan. Di lang kayo sa encyclopedia, tanang gitawag og mga kasaysayan, pero never nisulti ang balaang kasulatan nga Biblia lang tuuhan. Unbiblical na. Mas unbiblical og dito ka mo basa sa encyclopedia. Basahin ko ko sa encyclopedia nga naay pamatuod ni Jesucristo dito. Ako na ko'y mabasa. Basahin ko nga ang kanang unali ko mabasa nga pagpamatuod nga ni suporta ang Biblia. Kung na kayo mabasa. Ang pinulungan. Sugalan ko ni. Sige. Ang pinulungan sa Biblia na sa kayasayan. Dili ko sa kayasayan. Ayaw ko likay-likay. Makabasa ba ko sa tawag anang kasaysayan concerning mahitungod kang Kristo? Kasaysayan niya? Nga ni suporta sa Biblia. Makabasa oy. Basaon na ko. Okay, kono ba? Nga kanang naa sa Biblia daw. Kanang naa sa Biblia. Di lang ha. Okay, sige, basahon na nako ha. Sa Biblia ha. Okay, ay sa lagi. Ay ko pagkaon na lang ng imuhang tudlo. Kada kabuan na gani kag explain sa imong pagtuo niya. Pasundon pag yung kunimo sa imuhang binutbot. Ay ko tawag anang pasunda ana. Kay dili na mo ako ang tawag anang prinsipyo. Ato ang sundon tong prinsipyo sumala sa gitawag og libro. Okay. Abot og mabasa ba na ninyo? Okay. Sa Biblia, basahon na akong Biblia ha. Buhat sa mga Apostoles Kapitulo 1. Okay, tanaw na to ha. Kapitulo 1, versikulo 12. Hangtod sa gitawag og 15. Unya mga Apostoles na malag sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon nga usa ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem og misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, Santiago, si Andres, si Felipe, Alfeo, anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ako nang idiretso. Og nagtigom aron nagampo kanunay uban sa mga babae og ni Maria nga inahan ni Jesus og sa mga igsoong lalaki ni Jesus. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtutuo, mitindog si Pedro og miingon, mga igsoon kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinaay kang David mitagna mahitungod kang Judas kay mituloy. Okay, dinhi. So naa 120.
Nya nagtigom sa itaas nga lawak sa Jerusalem. Sumala sa nakasulat. Sa Buhat kapitulo 1, 12 hangtod sa gitaw og 15. Kumusta man ang tawag ini nga kasaysayan nga libro? Niya. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They are followers of Jesus Christ and they are awaiting of the coming of the Holy Spirit. Nakamalagi. Ingon ka wala. Ha? Ingon ka wala. Bili, ayos ha. Wala ka kapabarog. Wala ka kapabarog. Ibasa na ganina ko. Ikaw, sige nakagbaba. Wala ka kapabarog. Basaha gani sa Biblia ng imong gibasa og naabay Roman Catholic nga naa sa Jerusalem. Di ba nagbasa na gani ko pagkahuman gibasa na ko kasaysayan unsa na sila. Sa kasaysayan na ay Roman Catholic unya sa libro sa Bible wala. Sa Biblia nga magtudlo ang Dios pinaagi sa kasaysayan. Ikaw mo na ipitron nga naman kung sa hinungdan nga tanawa ra yung argumento nagkasaag-saag na. Di ba ayaw. Ayaw ipadayon na imong aktibo kasi argumento kay maulawa ng imong pundok. Ayaw. Sa Bible gibasa nimo walay Roman Catholic. Nganong sa kasaysayan na ay Roman Catholic. So ang giproblemahan lang nimo is kasaysayan ang katong tawag ang word nga Roman Catholic lang. Moram na giproblemahan nimo. Onya og ganap mo kay mabasa sa Biblia be kapitulo bersikulo nga kanang moong iglesia Katoliko na. Admitahon nimong iya kasyawa. Sige be. Basa ko ng Roman Catholic. Basa ko ng Roman Catholic. For the first 1,000 years, there is only one Catholic Church, ang Roman Catholic Church. Pag na ako'y mabasa, kanang moong pundok ka, one Holy Catholic Church na. Admitahon nimo kanang imong pundok iya siyawa. Naagid kay mabasa kay libro ni Talibong imong basahon. Libro Talibong. Ayaw kog tawag ang kwan. Ayaw kog libro Talibong. Unya og dili. Tuuhan nimo. Katong gibasa ni Talibong sa debate nila ni Parba unsa man to? Dili man ako sa Talibong. Ang sa ko is basahon ako ang tawag ining Biblia, Protestante pa gyud nga Biblia. Lahi pa na ako mabasa nga kanang maong gitawag katawhan dinha. Refer na dito sungalang Kristo ha, sungas na kasulat ha, refer na sa One Holy Catholic Church. Admitahon nimo kanang imong sa balista iya siya ba? Basta sa Biblia nga Roman Biblia gani akong tawag ining basahon. Ay, Biblia gani akong basahon gani. Ayaw kong tawag anang Roman Catholic Church pagkahuman sa Biblia. There is only one Catholic Church for the first 1,000 years. Sang mga tawhana ni. Ania. Pag na ako'y mabasa Mr. Magwayen na kanang gitawag og mga tawhana mao nang One Holy Catholic Church, admitahon nimo nga iya siyawa ng Seventh-day Adventist. Ayaw ng One Holy Catholic Church. Butangig Roman. Kaya yaman mo sa Roma. Butangig Roma. Delay. For the first 1,000 years, there is only one Catholic Church. And that Catholic Church, the Roman Catholic Church. So dili na kamo. Kaya kamo, Romano man mo. Siyaray! Romano man mo. Catholic Universal. Siyaray! Ayaw tawag ng kwan kay. Kwan tatawag anang mahitabutan. Katawaan tana sa mga historian, Mr. Magwayen. Maluoy po tanimo. Maluoy po tanimo. For the first 1,000 years, there is only one Catholic Church, and that Catholic Church, Roman Catholic Church. Bisag ako'y nabasa, Catholic Church, pero dili Roman. Okay. Kung ako'y nabasa kayo sa na kanang Catholic Church, refer sa Roman Catholic Church, admitahon nimong iya kasi. Naagod kay mabasa. Kung ako'y mabasa nga kanang Catholic Church, kanang Catholic Church refer na sa pag na ako'y mabasa kanang Catholic Church refer na sa Roman Catholic Church, admitahon nimong iya kasyawa? Dili ko ma-admita kay wala imposible ninyo. Wala imposible ninyo. Maunan ra. Wala imposible. Unsa mi Dios iwa imposible na mo? Wala ni. Hindi. Nakakomit si Mr. Magwayen og fallacy of suppressing the facts. Para sa mga taong edukado, si Mr. Magwayen na ano mga ebidensyang gilatag, puro lang ba ang taon din. Wala puro lang ba gipangitaag na kasulat sa Biblia. Nag-interpret og iyang kaugalingon. Dili gani ka mahawat.
pag ang Katoliko ang mo provide og tawag ining Biblia, o di pud mo tuo. Mr. Magwain, balihon na to yun, Mr. Magwain. Bes nga kaya ang paghatag inyo mang ikulob. Dili balihon na tong pangutana. Balihon na tong pangutana. Asa sa Biblia mabasa ang SDA? Asa sa Biblia mabasa SDA? Dili ko mo tubag kay ako may bisita ninyo. Biblical. Kamo mo itubag sa akong pangutana. Sir, ano sir ba? Ani ba? Ikaw si Mr. Magwayin kay Likay eh. Ikaw lagi nang kana. Likay. Ikaw lagi ang pangutana. Nitubag mo, pero ang problema man gud nimo, ang problema man gud aning tawag ining mga membro sa Seventh-day Adventist na ang ebidensyang gipanglatag butagi hapon. Butagi hapon. Buta kami buta. Nangita gitawag og mabasa og tagaag gitawag mabasa di pud mo tuo. Gi-insist nimo nga biblical mo nya nganong dili man lagi mabasa ang inyong subansa. Yan. Kana usa lang argumento sa account ha. Dili nato mabasa sa Seventh-day Adventist sa Biblia. Never tang makabasa. May pang One Holy Catholic Church mabasa nato. Pero Seventh-day Adventist dili gyud ta makabasa. Mas may pang encyclopedia na naapay Seventh-day Adventist na kasulat. Ikaduha nga tawag ining punto. Ang pagpahuli sa ikapito way labot ang Seventh-day Adventist. So buot ipasabot ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist dili biblical. Ikatulo. Sa argumento pa lang ang ipakita ni Mr. Magwayin, makita nato nga kanang argumento ba nga binangag ba? Nga naman nangitag mabasa, unya tagaag mabasa di pud mo tuo. Unya at the same time ha, walay mabasa sa Biblia nga nagtudlo ang mga apostol nga kung di mabasa sa Biblia di tinuod. Imbento man ang Luther nga inyong gisunod. Di mo mauwaw ana. Dili tudlo man. Awat-awat na mo ka Luther. Himuon ninyo nga tawag ining kung di mabasa sa Biblia di tinuod. Ang Seventh-day Adventist di mabasa so di tinuod. Di ba? Kanang gitawag og kanang Seventh-day Adventist kanang sunod-sunod sa adlaw ipapahulay. Walay mabasa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist kitagaan og katungod nga magsunod sa adlaw ipapahulay. So ang buti pasabot di mo tinuod. Di ba? Mas may pag-encyclopedia ka na ang pinasulat sa Seventh-day Adventist. Ang Katoliko na katungod nga mosunod. Siyempre kasi may gitugod ni Kristo. Mr. Magwayin. Di ba? Kinsay nagpangalan sa kanang libro nga Biblia. Kinsay nagpangalan sa Biblia as Biblia. Matik na ang inyohan ng mga membro. Kasi siyempre, angkon gud ninyo na. Pero sa pagkatinuod ta magbase, wa ko kabalo kinta. Dili. Ano yung mag-good ni sir? Ano ba? Ano sir ba? Ang tawag inyong mga argumento ni Mr. Ang atong mga argumento ni Mr. Magwayin, ebidensya versus bara. Ebidensya versus kana bitong tawag ini nagpa-as if nga otoridad nya pagkahuman way hanaw ba. Pasensya na kay Mr. Magwayan ha. Nalay kay Biblia gibit-bit pero wa makasabot ana. Kutlo-kutlo bitaw wala kasabot. Wala kay di mao ay magpagsabot. Nakasabot ko. Ang problema ikaw. Sir, head na count di lang ha. Okay, ani ha. So, nagkutlog Biblia, wa pag kasabot si iyang gibasa. Wala kasabot. Uno Juan 5:9 Biblia kuno niya paminosa. Yes. Murag mao gini mahitabo nga nagbasa nga way buot. Nga naman tungod kay ang uno Juan 5:9 gihimo nimong Biblia. Asa man din nila Binangag ba na? Binangag na siya nga argumento. Binangag ng argumento. Lain pang tawag ini nga punto Mr. Magwayan. Ganyan na ako nag-obserba sa imuha. Sa imuha tawag ini mga argumento. Ganyan na ako nag-obserba sa imuha ba? Paminosa. Ayaw i-discredit ang encyclopedia. Nga naman kay number 1, wala kay credibility to question the encyclopedias. Wala kay credibilidad. Bisan ganyan sa imong interpretation, paminosa Mr. Magwayan. Bisan ganyan sa imong interpretation sa balaang kasulatan, wala kay credibility. So, mauwaw ta ba? Mauwaw ta. Number 2. Mas mauwaw ta. Magtudlo ta sa mga tao. Number 2. Wa man kay katungod nga manudlo. Nga naman kay naamang ka sa sektang gitog Amerikano. Wala man ko manudlo. Kaya nimo sa gitawag og sita sa Biblia, wa mo'y labot ana. Nga naman kay nagpasakop ka sa sektang gitukod og kano. Ano mo to ko maminimo? Kinsa dai mo? Sektang gitukod og kano, mo magpatuo? Ay dili pwede na oy. Ang sektang gitukod og kano wala kay kalabutan sa Ginoong Hesukristo. Ayaw sa
Ayaw pagbutang-butang, wa kay puro lang ka ba. Butang-butang nga. Ang Katoliko pagano unsa ebidensya? Ebidensya. Ang Katoliko pagano unsa ebidensya? Si Constantino pagano nagpabautismo. Wa pa nang utanag si Constantino pagano ba ako pangutan kini Katoliko sa mga kano pagano. Unsa may ebidensya nga ang Katoliko pagano? Insay naghatag og authority sa Papa. Ayo lagi tubag mo sa lagi ko lagi. Uy, tubag ako ba? Tesa, lang. Mr. Magwain, asa mabasa sa Biblia nga si Constantino mo'y founder sa Katoliko? Inyo man ang kwan jud. Inyo man ang stand jud mga SDA. Asa mabasa sa Biblia? Sa Biblia, hunaw-na ako nog naaba kay mabasa na sa Biblia. Sa Biblia. Wala sa Biblia di ay. So wala sa Biblia, wala sa Biblia. Pero wala sa Biblia, pero mo ni ilang gitudlo. So buti pasabot na nudlo ni mga Sabadista nga wala sa Biblia. Mura mo nagkuha rami kay siyempre kamo kasaysayan alon man mo kasaysayan alon makuha pon may ebidensya sa kasaysayan alon ikontra sa inyo nga. Sige. Ingon siya, Sir Headlagon, kadala sir. Ingon ka nga nagkutlo mo kasaysayan para ikontra namong mga Katoliko. Tagaid ang usa ka panid nga libro sa kasaysayan nga nagtudlo nga ang Romano Katolikong Iglesia, iglesyang pagano. Ulaton ka na mo. Nalimot ka sir nga pagano nang inyong pagtulunan? Unsang panid sa kasaysayan. Ayaw kong pangutan na unsang panid sa kasaysayan nga nag-ingon nga iglesia Katolika pagano. Nakabasa ko, wala na ko nakalimot. Wala. Tagan-tagi sa kalibo basta na mahatag. Mangita ko. Naapay premyo. Musulot ko. Pangitaon sa nako. Ugma. Sige ha. Assignment. Ato aning paabot si Mr. Magwayan. Assignment ni Mr. Magwayan nga maghatag sa librong kasaysayan with complete author ha. Librong kasaysayan complete author kasaysayan yun na. Kamo gani ko gabuhatan ng kasaysayan. Ang gitawag og Romano Katoliko usa ka gitawag og paganong iglesia. Assignment nimo na. Pagano yun. Dili lang mo dawat. Assignment nimo na. Ay, sa di mo dawat. Una ra na nimo. Mao na mga tao nga tawag ining pamunahon nga giliso sa mga pastoy. Huwag na kay mahatag. Karon kung kamo mo giliso, nagliso-liso ra mga ha. Kung karon ka makahatag idosmel nako. Sige. Sige. Di mangita pa daw siya. Mangita pa daw siya. Ang ihang tawag ini pangitaon katong kanang buwan nimo kalibo i-plaster na. Base ba makaingon tag bakakon ka og dili nimo na ipasa. So, buti pasabot. Sa Headlagon, ato siyang paabuton nga makahatag siya, assignment niya na. Mauwa man nimo sulod og mauwa na sa nagpakita nga ebidensya. Taga ito ha, balik ko na ko ha para di ka malimot ba. Balik ko na mo. Paghatag og usa ka panid sa kasaysayan. Usa ka panid sa kasaysayan ha nga ang Romano Katolikong Iglesia panid sa kasaysayan ha, bisag usa na kabuk. Panid sa kasaysayan ha. Ang Romano Katoliko pagano. Sige. Sige. Ana. Mo pabuton. So at least amo lagi. Pag mabasa nimo sa kasaysayan ha, kanang legit na kasaysayan ha. Legit ha. Ayaw ko tagayan ng putos bulan. Yun kasi siyempre dili man may kamuhi mo kasaysayan. Kamura man ay ato man ang i-check dato ang iyang credibility o ang iyang isa ng istoryan. Tanaw na to ha. So ako anang paabuton og mapuhon kinataas atong oras so way pulos nga argumento Okay. May pulos yun Amo anang gitawag og paabuton og Mr. Magwayen nga maka-provide kag bisag usa ka panid sa kasaysayan. Para at least makita na to ayaw na usa ka panid. Tinuod gyud ay nga kuan. Ingon ko bisag usa ka panid. Grabe naman pod. Kana lang nga termino mo masabtan. Buti pasabot ako at least minimum ba kumbaga. Minimum ba? Usa ka libro kasaysayan ayaw basta na nagsulte kay og mayon na karon nga usa ra ka kuan unya moingon ka nga ay kulang man na dili man usa ka isa lagi ato ang tawag tan-aw na to ba kung unsa nang kasaysayan ang imuhang gitan-aw kay para at least makaingon mo tinuod gid si Mr. Magwayen no pero kapag dili ka makahatag ana ugma di gani ka mosulod ikaw ang bakakon og ang Seventh-day Adventist kay ang imong pagsulod karon Mr. Magwayen ang imong pagsunod karon dili lang kay ikaw ang imong kaugaling ang gibitbit nimo ang tibuok Seventh-day Adventist. Pag dili ka maka-provide og mapuhon og
tawag ining libro. Libro sa kasaysayan ha. Libro sa kasaysayan with complete author. O nya legit ang historian nga nagtawag nagsulat nga ang Romano Katolikong Iglesia sa gitawag mga pagano. Ikaw ang bakakon o kabalota nga ang tawag ining yawa. Ang amahan sa bakak mo ning yawa. Okay? So tagaan ka og tawag anang time Mr. Magwayan to ano kay lampas na ko 7 minutes eh. Ugma. Mangita ako. Ayaw. Mangita gani ko. Ugma, mangita gani ko. Hindi na ako na problema kung saan mo na pagpangita basta maka-provide ko ugma. Kita ko. Pag wala gali kay mahatag ugma. Pag wala kay mahatag ugma, taman mga unsay mag-open nimo ang program alas 6 ko sa gabi. Pag wala kay mahatag ugma, taman alas 6 ha. Mukaon kag baboy at tubangan namo. Pag wala kay mahatag. Pero ug na kay mahatag sa kalibo. Magsabadista ko. Basta na kasi mahatag ang libro sa kasaysayan, magsabadista ko. Pero kapag wala kay mabasa, mahatag nga tawag ining libro sa kasaysayan nga ang Romano Katolikong Iglesia pagano ha, kanang iyahag yung esensya ha, konteksto esensya niya nga nagtudlog yun nga kana pagano yung Iglesia Katolika. Katong giingon ni Sir Hydro account. Taon ka karmis baboy sa mga tubangan ha. Ayaw sa Romano Katoliko. Romano. Ayaw pagkuha. Romano Katoliko. Kamo man imong gisog gipamulong kanina. Nagikan sa pagano. Ang Romano Katoliko. Ayaw Romano gus pagano. Romano Katoliko. Mo na imong ginitok kanina. Romano Katoliko. Nauwaw ka? Romano Sige, Katoliko. mo na. So deal na sir ha. Pag naasay mabasa, klaro na kayo. Sa esensya nga tawag ining ang Romano Katoliko is gitawag og pagano, magsabadista ta. Ako lang magsabadista ko. Pero kapag tawag ining walay mabasa, kani kaning lalaki ta nag-istorya ha. Pag gitawag og walay mabasa katong giingon ni Sir Hydra account, mukaon kag karne sa baboy sa mga tubangan. Ang atong kasabutan, ang Romano Katoliko gikan og pagano, mao na. Ayaw na usba. Ako nang ayaw ko sa ba. Ayaw ko sa ba. Ayaw ko sa ba. Ayaw ko sa ba ba. Ang gikanan sa Romano Katolik. Mr. Magwayin. Pagano? Mr. Magwayin, ayaw sa baba. Ayaw sa baba. Ita magkahilibaw na basta. Di. Ato aning balik-balikon, ako aning i-edit o niya, kaning iya mga terminong ipanggamit. Nya mao ni ang ato ang iparang sa iya ugma. Nga ingon siya ang Romano Katoliko pagano. Wa siya niingon nga ang Romano Katoliko nagikan sa pagano. Dahil man nagikan og maong pagano. Sa pagano, mao na. Karon, no. Pila mo yung gisulti kanina, ayaw ko sa ba. Ayaw ko sa ba. Ayaw ko sa ba. Nag-deal nami. Nag-deal nako. Wala tayo istoryahan. Nag-deal nako. Ayaw sibat. Wala tayo kabutan. Gikan sa pagano. Gikan sa pagano. Atras. Pagano na. Atras. Okay. Sige. Sakyan na po nato ha. Sir, sakyan na po nato sir. Basahon nimo sa ugma sa kayasayan. Kaduhan na ni ha. Basahon nimo sa kayasayan nga ang Romano Katolikong Iglesia naggikan sa mga pagano. Sakyan ta kana. Kapag naa kay gitawag og mabasa magsabadista ko. Kapag wala kay gitawag mabasa, gisakyan ta na ka ha. Pag wala kay gitawag og mabasa, mukaon kag karne sa baboy sa mga tubangan. Sige. Sige. Gisakyan ta na ka ha. Giusab na nato ang termino. Pero ingon nimo ang Romano Katoliko pagano, kabantay ka nga murag maipit ka. Maipit ka, ayon ka dili ang Romano Katoliko gikan sa pagano. O sige, sakyan ta ka. Letra por letrang mabasa kasi sayan ha nga ang Romano Katoliko naggikan sa pagano. Yon. Kapag wala kay mabasa, mukaon ka og karne sa baboy sa amuang atubangan. Sige. Yun na mabasa, tagan sa kalibo. Ako mo kondisyon po ko ninyo para patas. Dili, ang kondisyon gani ako ni hatas ang kondisyon kapag mabasa nimo, ako magsabadista ko pag mabasa nimo. Dino. Pag magsabadista ko basta mabasa nimo. Manguan po ko ninyo. Mukuan po ko ninyo. Mga magpapangita po ko ninyo. Para sigurado, para patas ba, fair ba? Dili ba? Para fair. Dili ba? Kayo, naman na. napod mo makita, magkatoliko po ko. Dili ba? Pero sige, pag naapod kay mabasa po sa kayasayan nga ang Romano Katoliko gitugod na iglesia, admitahon nimong iya kasyawa. Romano Katoliko?
Nagyo kay mabasa wala gyud na imposible gud ninyo. Oh. So, Kasi sayang okay yun na. Piti na. Piti na. Oh, kasi sayang yun na imong basahon, pero sa Biblia basaha. Piti na, Biblia basaha. Biblia basaha. Dili. Pag na kayo mabasa sa Biblia nga sa Biblia One Holy Catholic Church, admitahon nimo nga iya kasyawa. Biblia nga tinuod ha. Biblia nga tinuod. Ayaw ng bugos. Di po ni Katoliko. Ayaw ng bugos. Lagi kay katungod. Ayaw ko ng argumento nga ayaw bugos. Wala lagi kay katungod, dili ka publisher. Di ka publisher ba nga moingon ka nga bugos manggod na. Ayaw ba? Ayaw pasakyaan ng imong pangunahuna nga tawag anang dili bitaw pang professional ba? Ani ha? Dili. So, pang professional. Dili pang professional. Dili mao nga Biblia. Dili ba? Tinod yung Biblia. Wala mabasa. Nya dira sa inyo may mabasa. Asa may professional na pa. Pag tawag ining pagmakita nimo, kining pagmabatud-an nimo based sa mga scholar, biblical scholar nga kining translation nga akong igunitan, for example, sa man ni. Dili. Translation akong igunitan. Para dito sa New Testament. Ay nga isa lagi. Ingon mga bugos ni. Dito ta sa klaro nga Biblia. Ebidensya gikan sa mga Bible scholars nga nagpamatuod nga bugos ni nga translation. Kaghanda na nimo ka assignment oy. God. Sige. Tagaan tawag ining last nga kuan, last nga tawag ining final nimo nga kuan kay pa-end ta. Sige. Basahe gani ko nga nasa Biblia. One Roman Holy Catholic Church. Ayo lagi kong tawag anang pasakya lagi anak lagi nga katawag anang asa nga basa. Bisan gani ang inyong pundok di kay mabasa. Di ba? Bisan gani inyong pundok dili patas. May mabasa ko One Holy Catholic Church. Pero never ka makabasa sa Biblia anang Seventh-day Adventist wa kay mabasa ana. Wa kay mabasa bitaw kay mabasa. Pero ang doktrina nasa Biblia. No. Kung ang sundo nato imong prinsipyo kay dili mabasa di tinuod, so therefore ang Seventh-day Adventist di mabasa di tinuod. Siyempre, mangita may magbase ta sa doktrina. Ayaw. Dili kasi mabasa. Ayaw ko kana. Man doktrina ay tukod ni Jesus. Ayaw. Diba? Ingon kang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pati pa. Kay dili man mabasa ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili tinuod. So ang Seventh-day Adventist mabasa pod. Ang pangalan dili mo mabasa pero ang doktrina. Doktrina ninyo, doktrina namo. Mister Magwen. Kanang doktrina nga inyo gisubay. Nagsubay ba na sa mga apostoles? Nagsubay gyud. Kamo nagsubay mo. Asa pamatuod. Biblical nga pamatuod. Basahan ng among fundamental belief ug asa nagikan. Biblia din na. Biblia sa Biblia gyud na jagi kuha. Gawas fundamental belief nga puro din na. Fundamental mo umilabot. Fundamental Biblia na. Sa Biblia nagikan. Dili na Biblia ang isulatan, pero sa Biblia na ang pagtabot lang ba? Ang pagtabot lang. Wala na X. Pagtabot lang. Wala may connection. Pero mo angkon. Wa may mahatag dili mo mudawat. Salamat Mr. Magayan ha. Dili mo mudawat. Ugma na pudpohon. Ayaw kalimta ang challenge mo ha. Mag-live basta paabuto na mo to ang imuhang wala tay challenge. Wala tay challenge kay dili mo mudawat sa kwapos. Dili mo mudawat. Atras mo. Basahin mo ko ninyo. Basahin mo ko ninyo. Atras ang sabanista. Atras. Kamo may atras, duha pa mo ako usa. Atras gani mo. Atras gani mo. Sa doktrina ta, biblical nga doktrina. Biblical nga doktrina ta. Biblical nga doktrina. Biblical nga doktrina o kinsay nagsubay sa apostoles. Salamat kay sir ha. Wala. Okay, wala si Kuan, wala ni. Sige sir. Dili man mo musukol sa doktrina god. Sige musukol kani na kagipatulan nga pagkauman di ko magkahatag sa doktrina. Sa doktrina gani. Sabot ipasabot imo na tong Israel gipangita ni mga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kay gusto mga doktrina. Sa doktrina ta. Ugma na po, ugma. Dili, doktrina o kanang inyong doktrina biblical. Barugito imong gisulti
nagasanabot naman tagay na barog itong imong gisulti nga ang Romano Katoliko nagikan sa mga pagano sumala sa kasaysayan. Barog ito. Ayaw atras sa banti. Ayaw atras sa banti. Dili ko atras. Tagay kog libro ma ibag-provide kag libro nga ang Romano Katoliko nagikan sa mga pagano. Kay ako mag-provide kog libro sa kasaysayan nga ang Romano Katoliko gikan Kristo. Ana man na. Di ba? Kan magikan ni Kristo, naagyon na sa kasaysayan. Inyong man na sinulat. So admitin ko karon nga ang simbahan Katolika base sa kasaysayan dito ko ni Kristo. Moto ko kasaysayan. Pero si Kristo ang pasulti yon, pero si Kristo pasulti yon dili. Pero si Kristo pasulti yon dili. Dili lang biblikal. Kasaysayan na galing ni sulti gani. Ko na kasaysayan bisag ako nakabasa ko, dili lang biblikal. Ang kasaysayan na gani ang nisulti nga kanang gitukod ni Kristo mo unang simbahan Katoliko niya. O yun ka na. Encyclopedia mo too ka. Di na kay encyclopedia. Moto ko encyclopedia, labaw pa ibo. Di ba? Mao ba? So buti pasabot kana di ang mga doctor of literature kana mga banggiitang mga scientist na to sa Pilipinas mga wa na sila pulos kini tuo mo sa encyclopedia biblical spiritual tong istoryahan ayaw tag ilihis sige na ayaw tag ilihis ang mga science literature. Sige sir, headline count. Salamat kayo. Okay, basta ugma paabuton ta ka ugma. Paabuton ko na imuhan ko ugma.